8 ka mga tao ang nakaiskapo batok sa mga seryoso nga mga injury human nga matagak ang usa ka gondola cabin ngadto sa Canada sa maong dakong ski destination sa lugar. Nahitabo ang mong insidente kagahapon sa Kicking Horse Mountain Resort sa British Columbia ug suma pa sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan usa ka guba nga lift hangar ang nahimong hinungdan nga natagak ang maong cabin ngadto na usa ka metros kung 3.3 pulgados. Ang resort nagpabiling sirado human sa maong insidente samtang gapadayon ang investigasyon ug pagdala sa mga biktima ngadto sa duol nga mga tambalanan. Sa preliminary nga findings sa maong otoridad ug management sa maong resort sumapa nga nakuwangan sa pag-review ang maong cabin sa maong lugar hinungdan nga hinungdan nga wala maandam ang maong cabin ug gikinahanglan pa kini nga i-review ug balik sa maong resort. Usa ka full inspection usab ang paghimuon sa Golden Eagle Express gondola sa maong underway aron sa pagsigurado nga wa nay laing insidente nga mahitabo sa umaabot. IFM